Money-making scheme mao kini ang giulagway sa usa ka transport group ngadto sa bag-uhay lang gi-implementar nga seatbelt law sa Cagayan de Oro. Si Ringo Lago, Secretary General sa Satrex Piston sa Cagayan de Oro, nibutyag nga ang seatbelt law kinahanglang i-implementar sa gawas nga mga ruta sa syudad sa Cagayan de Oro ug dili sa interior areas sa syudad. Duol ni Lago nga dili sab daw makatarunganon ang pag-impose sa mga penalties ngadto sa mga drivers. Sigon niya nga 50% sa kita sa penalties adto ihatag sa general funds ug kung ang mga manakupay nga mga opisyal kay miyembro sa Cagayan de Oro City Police Office, 20% ang maadto sa mga opisyal. Samtang kung mga miyembro sa Roads and Traffic Administration ug Barangay Police ang manakop sa mga makalapas sa seatbelt law, 20% sab sa penalties ang mahatag sa ilang incentive funds, samtang ang nahibiling 30% adto mapunta sa barangay funds diin nagpuyo ang mga enforcers. Niadtong Lunes, Nobyembre 10, ang Traffic Unit sa Cagayan de Oro Police gi-implementar ang Seatbelts Use Act of 1999 o Republic Act 8750. Apan si Superintendent Dominador Estrada, hepe sa Kokpo Traffic Unit, gitubag ang istorya ni Lago ug miingon nga anaa na kini sa ordinansa. Apan kung dili ganahan ang grupo nga maadto sa city government ang pondo sa penalties, isyuhan kini nila og TOP o Temporary Operators Permit.